Usa ka 57 anyos nga mag-uuma sa Negros Oriental, patay. Human mapaaki sa ito'y 4 ka buwan na ang nakalabay. Rabies ang hinungdan sa kamatayon. Ani ang report. Nakabsan sa kinabuhi, si Marky Torado sulod sa isolation room sa Bindoy District Hospital niadtong Lunes sa gabi, Marso 3. Hangtod karon, di pa madawat sa iyang pamilya ang iyang gidangatan. Matod sa anak sa biktima, ilang nakita ang pag-anto sa ilang amahan. Sulod sa hospital, hangtod nga siya namatay. Asoy ni Love Claire, November 9, 2024 dihang napaakan sa ilang itoy ang ilang amahan. Gipakaon sa ilang amahan ang itoy, dihang gipaak ni ini ang tudlo sa ilang amahan. Naging na siyang mama nga magpa-inject kay akong mama taon nakagtan mo pod. Pagpa-inject na mar, ingon gud siyang mamatay gud, di mamatay. Muna yung insulti. Mga di siya na ako siya mapugos. Dugang niya nga bag-o nila nga gisagup ang itoy. Apan tungod kay sige kining giduwaan sa iyang mga pagumangkon, nabalaka ang ilang amahan nga mapaakan ang mga bata, maong gipalabay ang itoy. Apan dihang nakitaan sa ilang amahan ang itoy sa kalibunan nga luya way kaon, gidaki ni nila pagbalik. Wa nila damha nga rabid di ay ang itoy. Matod niya, bisan gikumbinser nila ang ilang amahan nga magpa-inject og anti-rabies apan nagdumili kini. Dapat bisan pa og ato ang manghayupan or dili lang gyud ta magkumpiyansa. Kung naamon gani gyud mga ingana nga cases dapat magpa-injection gyud. Gibutyag sa managsuon nga gipatambalan nila sa albularyo ang ilang amahan. Sa sinugdanan, walay gibati ang ilang amahan. Apan ang itoy, namatay pipila ka semana, human mapaaki ang ilang amahan. Hinapo sa Pebrero dihang mireklamo ang ilang amahan sa kasakit ni ini sa kuto-kuto. Apan sa pagtuo, nga mitukar lang ang sakit nga ulcer, miinom ra kini og tambal. Marso 1 dihang mikuyanap na sa tibok lawas ang sakit, ug dinhin na nila gida sa hospital ang amahan. Pagka Marso 2, mahadlok na kini sa hangin. Moinom pa kini og tubig apan dili na makatuon tungod sa kasakit sa iyang tutunlan. Human makonpermar sa doktor nga napaakan og itoy ang pasyente, gisulod siya sa isolation room. Dali usab nga giturukan og anti-rabies ang 21 ka mga tawo nga adunay kontak sa pasyente. Matod sa pamilyang Torado, dili ang ngayang baliwalaon kung mapaakan sa bisan unsang mananap. Una ron atong gipahingusgan, nakita na nag-advocate sa atong mga tao, nagpabalo sa atong mga tao nga dili lang kay magpa-injecta kundi kailang kinanglan jud nga ang atong bakuna nga gi-inject nato dili fake. Uban ni Clans Gabutin o Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bista.